Kini kay daghan kay bunga. Medyo makakawat ko kang ang pangag ani ron kay. Hoy bantay man. Hoy tao, mingaw kayo. Hoy tag-iya. Tay. Doon guro tani. Kawas tagbayabas be. Pandit ta mapasmo. May nang mapriso ta manasakpan mapriso. Busog ta. Sigarilyuhan. Kondisyon kayo. Kondisyon kayo eh. Ami kayo ba? Ano siya? Bayabas nga. Flavor of the kalibunan. Ami kayo. Ano siya? Bayabas nga way kural. Tamis ba? Kanang kinural nga bayabas. Ladang na. Ang nailami. Kanang mga di pang tanom nga nay kural. Kini kay way kural. Way tag-iya jud. Sige unsa na kog lingi-lingi. Huwag jud. Kaon ta ko. Tudlon ko niya. Amang exit ani ang entrance. Tudlon ko ni dire. Tuko. Amang. Pagka hindi na manguna ko niya eh. Agka nindutan eh, daggo kayo ang mga paliya ba? Daggo kayo. Pwede nagpuro sudan kanon kayo, ang mahal marumbugas. Di sudan lang itong daghan og kaon. Anga ni eh. Medyo maipit man taan ni gamay. Patay mananap ani. Lingaw yung mananap ani panguha. Pwede daghana oh. Apay dako kayo eh. Nay mga gagmay pero jutay ra. Garilyo sabi. Kaog bayabas. Para kusugan. Ginag-unsa ka diri sa akong garden. Agay. Agay. Imong kamot dahil am kag kamot mo kamot laki. Unsa ka agay? Nag-unsa ka diri sa garden ako? Mangawat ka? Why? Muha ra. Ano ari man ka? Uy, ako yung taon ng garden dong. Ako ang taon ng garden, ha? Nag-unsa ka sa garden? Nag-unsa ka sa garden? Mangawat ka? Nagdamag ka? Lagi kay sakit kay imong kamot. Hoy, nag-unsa gali ka dre. Muha. Himon ka na nang? Ha? Medyo maipit yung mananap ani ba? Wa ba ngay pong mananap? Uy, dali ka wa ka hinarbis. Nagna ka hinarbis? Kanang imong gitadaron diha basig mao nimo, tiklo nimo. Imuha ni diring tinanong. Aw. Kung kinsa mo kinsa ang paminaw, ha? Kinsa dong? Kinsa? Ha? Hinaya lang lagi. Alo, kagunsa ka sa akong garden? Nangawat ka? May gani kay nangawat ka? Ha? Sakit na kay dunggan. May gani ka wa kay kinawat sa. Kusog na diri. Ay, ngawat gud nga. Ha? Mo ko nangawat. Nguha ra man ko. Imuha ni dire, imuha ni. Ako ah, ngano man? Di ko mo tuo. Ngano man ka mo tuo? Taga Kay noisiyas niya ugang. Gawas, gawas. Gawas. Nga pagawson mo ko nimo. Ang imo dili ko palagutong maayo, may gani kay imuha ba ning tanom? Tubagas ako. Di nang ako ang gahipag ko. Ha? Kang noisiyas lagi no. Gawas. Di ka mo gawas. Gawas. Isa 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 isa. Isa. Gawas. Isa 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 lagi. Unsa? Imuha jud ning tanom. Ako ah, di ka mo gawas. Imuha ni. Gawas. Kang noisiyas oh, lagi no. Ugong ning Linda. Dos. Munguha ta kudaan. Gawas. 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 Gawas ha. Maura po ni. Gawas. Nangangkon sa yan di tanom. Giingnan nga ila kang noisiyas niyo kang Linda. Ita niya. Balik nga diri ha. Balik nga diri kay duguan yung tikas liya. Nay nay awa noy nay nangangkon sa inyong tanom diri noy. Nang nang nay nangangkon. Nangangkon nay. Balik ka. Di pinayhan tanom. Nangangkon pa. Balik ka. Pila na yan? Ana ay. Ay. Kapuya. Kita ko na imong kamot. Agoy. Ay katawa. Ge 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 ge. Ay katawa. Mo katawa nito man ani. Nagdugog kinaog biya po.